Miyerkules, ikakawhaag-pito nga semana sulod sa tuig. Ang mga tinun-an ni Jesus mihangyo kaniya nga tudluan sila sa pag-ampo. Agig tubag, gitudluan niya sila sa pag-ampo sa amahan namo. Daghan kitag masulti mahitungod ni ining maong pag-ampo. Gani ni ining maong pag-ampo, anian niini ang tanan nga kinahanglang atong hibaluan mahitungod sa pag-ampo. Una, pagdaygon ang imungalan o balaan ang imungalan. Sa atong pag-ampo niini, wala kita mag-ampo aron mahimong balaan ang ngalan sa Dios kay balaan naman daan ang iyang ngalan. Hinuon, nagampo kita nga kita ug ang tanang tawo makaila sa kabalaan sa Dios, nga halawom kitang mutahod sa ngalan sa Dios ug nga tagdo nato ang Dios sa tumang pagpasidungog, debosyon, gugma ug kahalangdon. Sukwahi sa gibuhat sa kadaghanan nga nagpasipala sa ngalan sa Dios, ilabi na diha sa ilang dakong kasuko. Buhat ka na sa yawa ang pagpasipala sa ngalan sa Dios. Ang Dios mismo mao ang labing balaan. Angay lang gayud nga daygon ug balaano nato ang ngalan sa Dios. Ikaduha, muabot ang imong gingharian. Duha ka butang ang gitug-an ni ining bahina sa amahan namo. Una, nga usa ka adlaw ni ana mobalik si Jesus diha sa iyang tumang himaya ug tukuro niya ang iyang malungtarong gingharian. Ug ikaduha, nga angay natong amguhan nga ang gingharian sa Dios ania na sa atong taliwala. Sa pagkakaron, dili kini makita nga gingharian, usa ka espirituhanong kamatuoran. Sa atong pag-ampo nga moabot ang gingharian sa Dios, atong gitinguha nga siya unta maoy unang mugahom sa atong mga kalag, nga ang Dios unta maoy maghari sa atong kasing-kasing. Usab, nga ang gingharian sa Dios maanian na sa atong kalibutan karon. Buot niyang bag-ohon karon ang katilingbanon, ang politikanhon, ug ang hugna sa kultura. Sa atong pag-ampo sa ingon, atong gitugutan ang Dios nga pinaagi kanato matukod ang maong gingharian ug makasinati kitag mga pagsupak bisan pagbiay-biay. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang pag-ampo nga moabot ang gingharian sa Dios nangahulugan nga magkinabuhi kita subay sa kabubuton sa amahan. Kini atong mahimo kun ihiusa nato ang atong kaugalingon diha kang Kristo Jesus. Hingpit niyang gituman ang kabubuton sa amahan busa himuon nato siyang panig-ingnan. Itugyan ta kaniya ang atong kabubuton ug punon kita niya sa mga gasa sa Espiritu Santo. Sa maong paagi, hinay-hinay mapuy-an nato ang laraw sa Dios alang sa atong kinabuhi. Usab, sa atong pag-ampo niini, nang hangyo kita sa Dios nga ang tanang tawo magpuyo nga hiniusa ug subay sa hingpit nga laraw sa Dios. Pamalandong. Sa akong pag-ampo sa amahan namo, nakaamgo ba ako sa unsay gikahulugan niini? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, tapos ang napulo og upat ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe. Gidala ko usab si Tito. Miadto ako tungod kay gipadayag man sa Dios kanako nga kinahanglan moadto ako. Sa akong pagpakigsulti sa mga pangulo,
Gisaysay ko kanila ang ebanghelyo nga akong giwali sa mga dili Hudiyo, kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Ang akong kuyog nga si Tito, bisan tuod Griego siya, wala pugsa sa pagpatuli, bisag may pipila ka tawo nga nagpakaaron ingnon nga magtutuo sila ug mitipon sa pundok buot motuli kaniya. Kining mga tawhana miyuhot pagsulod sa pundok aron mangispiya mahitungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita pag-usab. Apan wala gayud kami padaog kanila bisag makadyot. Aron tungod kaninyo among kapanalipdan ang kamatuoran sa ebanghelyo. Apan kadtong giila nga mga pangulo, gisulti ko kini kay dili ko igsapayan kun kinsa sila kaniadto, kay ang Dios dili maghukom sumala sa makita sa gawas, sila walay bag-ong gikasugyot kanako. Hinunua, nakita nila nga gisugo ako sa Dios pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga dili Hudiyo. Ingon nga siya nagsugo kang Pedro pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo. Ingon nga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudiyo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan, nga giisip nga mga pangulo, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kang Bernabe ug kanako. Ingon nga mga kauban sa buhat, kaming tanan nagkauyon nga magtrabaho kami diha sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo, mao nga among hinumduman ang mga kabos sa ilang pundok, butang nga ako gayong gihaguan pagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga nasod. Himayaa siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo, ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imo ngalan, maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalan-on nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.